Anak, kumusta mo ti eskwelam? Medmut daday. Sigurado ka? Una daday. Okay, lalagyan mo lang di eskwelaan niyaw. Un daday. Baka puro kalukwan mo ito pobraan. Madimot daday. Sakay ngarti may isang kalalaingan ijiskulan may. Sigurado ka? Un daday. Aw? Uno rakpay daday. Pau, talaga man magkakopya ka lang mo di kaabay mo. Madimot daday. Pau, sige manggaraw ta. Tistingan ta manggaraw data kinalaing mo anak. Sige daday. Pau, talaga mo ta. Sige. Nalaka lang dati pang testing at kanyang anak. Mangted ka man iti 5 nga nagan iti prutas nga agrog-groge iti letter B. Naglakamot daday. Apaw, glastugain. Sige manggaraw no talaga mo ilang alalain ka. Magbigay ng 5 pangalan ng prutas na nagsisimula sa letter B. Naglakamot daday. Bayabas. Pau, talaga mo ta. Naglaing nakatsambakan salang mic. Sige, nyapay, upat pay. Sige daday. Nakalaka. Pau, Daday, bunga ng mangga, bunga ng santol, bunga ng papaya, bunga ng rambutan. Glay nga ya, daday. pila, natin ko bigay. Kaya mo na yung nakpay, daday. Bunga tilokban. Istingat man ni mami kini daday. Mami, daday. Umay kayo man, dadati damagag. Pay, amay, magkaganaw. Ang payakag, walwala Pay, nga datakas na naka-importante mga damagay manakaw. Sino tinalalaing kada kaya? Siyempre siya anak. Damag ka tayo lang ni Mamem. Siya anak tinalalaing. Idagis eskwela kami pa lang ni mamem. Siya tinalalaingan anak. Siya timala manakaw. Ay na, maging patpatsin ka, Mamem. Puro kalukuan ka muna dahil pinamalain. Sige man nga raw, tistingan tayo man nga raw, di kinalaing niyaw. Kung atrasan dahil tanan. Kung atrasan mo data, no ni mamim lang ti kalabang ka. Sige ate Nay, sino ti pumatay kini Magellan? Labravo! Check di mo na di anak kasi mong bahat nagtulad man ni mami mo. Nila-pula ti simatay anak. Basic na kita ka niya. Ilayin kayo ngayong nga duwa dadi At kin mamay. tutupya lang hindi kanyak ni mamim. Ulitan tayo, dapat ti may isa. Sige. Sigurado nga muk day ta. Sino ti pumatay kini Jose Rizal? Si Rizal. Ang daday. Usiri So, sa. si Rizal. Dabaga ba ni mamim? Ni mamim, ti damaga. Ni daden, ti damagam talalaki day di sigurado nga barkada na ide. Mamay, ti damagam no sino ti pimatay di tangaw si Rizal tayo. Chismosa ni mamay. Ang bay nito sa ti damagan ng tapos. Wala kasi naman ti chismosa. Mukha namin nga. Tagat to yung barangay tayo. Kasi siyempre karuba lang ati ang mo. Nang itamamok itang usiri sa. Mukha. Ino lang sagsagap mo. Dagitang nga chismais. Kung sino ti pimatay di tangaw si Rizal. Kaya baka nakagkadlang nga napaliminaw. Hi, ma'am kandaday. Di yung makayam amo, Doktor Ajay. Doktor Jose Rizal Ajay. Doktor magayam. Ayam day ta anak. Doktor, di ka nang asawon nga da di ospital. Kasi ano ko ba nga mumikin ni daden? Kaya kami pa mo nagpapa-ospital. Ma'am, kung kami pa na sa ospital, guilty kami. Anak. Nga, Guilty kami. Kasi siyempre ati pagdamagang dagi din na ospital, dagi din na confine. nga. Ay, naku mami kandaday. Sa pila kumata di na kumalakan nga yung aduwa.